Oh, tinuod gina imong giingon no nga kining ato ang programa dakong tabang, so i-subscribe niyo. So subscribe na permanente ha para ikaw makaamgos mga panudluan nga dili kayag og katag kundi straight to the point. Pero binisaya lang, okay ra nimo. Sige, padayon ta. Kini atong programa mauni siya'y gitawag nga mga pangutana gikan sa atong mga igsoon ng mga IT professional, particularly they are focusing on the network and security, no? So mga IT ni sila, so basahon na to nila mga pangutana o ilang mga pangalan, kinsa ni sila, mga higala na to ni, they are our friends in the network and security world, no? So they are also IT professionals, no? So ang unang atong basahon nga pangutana na siya concern, kini siya usa ka NOC NOC engineer, no, senior NOC engineer na naani siya karon sa Manila, no. Kini atong programa ang mga pangutana niini gikan sa lain-laing lugar sa Pilipinas: Manila, Bohol, Cebu, Davao, Digos, no, naasad. So kini ang una natong basahon nga naay pangutana or na concern, no, na na-erase niya is usa ka senior NOC engineer, no, na ani siya sa Manila karon nagtrabaho, atong higala nga si James Rodolfo. James, kumusta diha? Okay lang? Ah, okay ra James. Ana siya na kasagaran man ng mga issue ma encounter kining sa NAT, NAT, Network Address Translation. Ang kasagaran ginabuhat nila gani, ginabutang sa DMZ ang server. Ang karon, ang IP sa server na dapat ma-access gikan sa outside network, so meaning to say nasa DMZ, no? Ang problema, unya malimtan usahay na ma-open ang SSH or any port na maagian sa mga hacker or maigo unya og brute force attack. Mao na yung punto ni James. So karon ang iyahang concern, unsaon ni paglikay, no? Unsaon pagsagang, how to prevent this kind of scenario, no? So unang ato ang bulikaton ana James is we will tackle the so-called destination NAT, no? Sa mga checkpoint o mga Palo Alto firewall, ligon kay pagka define ang imuhang NAT rules, no, NAT policy, NAT policy. So unsa ning DMZ? So kining DMZ is the external interface of your router or firewall, no? So sa firewall man gud, we have typical deployment of firewall, we use only three interfaces, particularly the trusted or the some trusted interface mo nang imuhang local network, which naasad tayo gitawag og untrusted. Kanang imong untrusted mo nang imuhang WAN, kanang imong internet ba, og kining gitawag natog DMZ, or kung naa sa Singapore kanang gitawag natog DMZ. Unsa ko, no? DMZ, no? Kanang DMZ nata sa Singapore ha, mao na ang imuhang interface nga mag-separate ba, mag-separate sa imuhang gitawag na to general public, imuhang mga hacker, o ang imuhang internal network. So, DMZ, gikan na siya sa pulong ng military ba? Katong demilitarized zone, no? Wherein, the concept is from that, no? Nga, giingon na to demilitarized zone, nga mo na imuhang a neutral area, no? That separates unsa may gi-separate katong mga warring o katong mga opposing parties ba? So gi-separate siya. Wow, rasad na. Ngingon ko ganina, general public, ang mga hacker, o imong internal network, gi-separate siya. So demilitarized zone ang tawag na. Isolated na sa imong internal network. Karon kung punting ta o destination na, there is always a granular policy to be implemented on that interface, no? Sa uban, like say for example, mo configure kag destination NAT, kung atong hisgutan ana mga open source firewall, no, sa open source firewall
naagitay granular nga definition ni ana, no? Like sa PF sense, pwede nimo ma-trigger imo ha mga IPS o kanang gitawag na to network level antivirus, no? Naama na siya, nakadungog mo ng NetGate. PF sense na siya, no? Naana siya IPS IDS kanang snort ba? Kanang snort karon it is currently developed by Cisco na, no? Kay SourceFire ang tag-iya ng snort. Palit man ni Cisco si SourceFire, no? So ang nag-develop karon sa snort si Cisco na for sure. Snort is a packet analyzer. So pag may kag packet analyzer, deep packet inspection, kabalo siya ni ana, no? So mo na IPS siya. Napagin na siya feature nga IP blacklist database. Kapa kayo, no? Gamit kay siya. Napagin siya layer 7 application detection. So kung imo nang i-enable dito and at the same time nagbuhat kag granular policy ang allowed IP is kini, ang port nga open kini lang, unya destination kini, wa gina siya problema nganuman once imo nang i-implement sa firewall ang policy nimo logged pag na pasabot sa log nakalista na dito unsang orasa kinsay ni access, no? So gamit kay na siya sa forensics, no? Sa mga forensics, mga investigation ng mga panghitabo, magamit nimo na siya. Safe kay na. Ang uban po nga gihimo ana James is kung mo implement tag FortiGate firewall destination na DNAT, mo gamit kag VIP, no? Virtual IP. So naka-attach dito ang port. So karon ko ako ang external, mo gamit ra ko sa kuang virtual IP which is public and then routed na dito sa akuang intended internal server, no, with that corresponding port nga akong gi-define, na ma ko gi-define dito nga port. So particularly gamit na siya sa mga like email server, no, kana mga internet facing ba nga mga servers, like anything nga nagagamit o kanang public IP nga munat dito sa imong internal server, mo na kasagaran gigamit sa FortiGate. Si FortiGate perting liguna nga naman ipang trigger lang nimo na yung mga security features ana nga policy human ang problema, no? So miskin pag kinsa nang niagi dito mahibaw ana siya. So daghan kaayo kanang mga buhaton ang uban ana James gipanggamit, mubutang sila sa DMZ nila o terminal server, no, which is si terminal server, maski pag atakihon ni si terminal server, siya lang ang nabungkag, no? Katong imuhang internal server nga which is mo og ito ang real server unaffected of the attack, no? Log in sila dito sa terminal server, once makasud sila ng terminal server, si terminal server na naay connection sa imuhang actual server. So terminal server or kung naka sa cloud ang tawag sa uban bastion host, no, mo deploy sila bastion host. Si bastion host may naay connection dito, no. Unya once ang pinaka importante pina, once you have created the policy, don't forget to click log all, no, para kita tanan. So mo na siya way ana nga para malikaya ng mga kakulian ba, no, pinagi ana. So okay na James, no. Di lang kay nato palauman, kay taas kay hisgutan ana, no? At least we address the concern, no, in a generic way of explanation, no. So ang ikaduhang nangutana is kini ato ang higala nga naa sa Bohol, no? Si Ramel Montoya, no? Si Ramel Montoya na ay mga list of questions, but as of this discussion we will only pick one question. The next episode, dito na po na ko iambak-ambak ang pangutana ni Ramel. Kasi Ramel, the best kayo, pertindaghanag pangutana, may laki man sa guni si Ramel, no? Si Ramel, usa kini ka IT specialist nga eksperto sa network o security po, no? Nagtuon sa, di lang kayo sa programming, no? Kamausa ni si Ramel, maayo kayo ni si Ramel, no? So, ang pangutana ni Ramel, mahitungod sa network monitoring, no? Which is, network monitoring is part of network security, no? Unsa ang recommended nga monitoring tools? Ang sikat. Kuwapo nga pangutana. Example, Orion, Pingplotter, Wireshark, Simon. Mo niya mga
ang litok, no? Naabay upcoming or fresh nga monitoring na bag-o? Naabatay basihan nga kana nga monitoring tool kay sikat? Naabasa by monitoring tool nga maka-apply og limit sa bandwidth? No? Wapo kay nga pangutana ni Ramil. Karon, kung kining mahitungod sa network monitoring, atong himay-mayon nga tanang network monitoring tools, mapa-enterprise man o mapa-SMB ang kalidad, actually, mga nindot kina sila. No? All tools can. Can unsa? Can bandwidth monitor? So, meaning to say, it will monitor the network activity to analyze your network traffic. No? So, naa sila ni Ana nga kapabilidad. Detects bandwidth overloads. No? Makabalos siya, naunsa na na imong bandwidth. Nikaging na ba? Gikaon na bag maayos sa mga buaya ng mga device? No? Display real-time data. Unsa na nga mga real-time data akong gimin? Kanadi mo ang download ug upload speeds. Real-time na. No? Dapat na kay real-time nga viewing ana. Kay kung wala kay real-time na display ana, pakyas kayo imong analysis. No? Dapat real-time to prevent network strain. No? Para maagapan dayon ang mga kakulian din ha, no? At the same time, network monitoring tools can reduce downtime. Nga naman. Say example na ako i-configure nga SolarWinds. Kani nga interface, I suspect na kasi siyempre kung ikaw network administrator, familiar jud ka sa mga interfaces sa imong router o sa imong core switch, no? Kanang router nimo, kanang imong core switch or kanang sa imong firewall, no? Makabalo man gyud ka ana kung asa na mga critical interfaces diha. Critical interfaces kanang naay mga egress o ingress, no? Kanang inbound ug outbound traffic mo na ibantayan nimo. Considered as critical interface. So nag-set na kag threshold dito, no? Nakay limit nga ani lang na interface packet density. So kana nga threshold giset nimo na, once maigo na nga threshold mo trigger na sa alert, so makabantay na ka, no? Makabantay na ka unsay imong sunod buhaton. So at least reduce downtime. Dami usahay di ta kabantay, makatulog ta, idiwaw, no? Downtime siya, no? So reduce downtime, quickly resolve network connectivity issue. Unsaon? Interface status pwede nimong makita na, no? Na may napuno na nga interface dito, meaning to say ni ang kanang interface nimo ba ni kaging na siya ano man flapping of routes, no? Naman tay gitawag nga kanang nagflapping ba imong, it could be the VLAN nga pagka configure wa na mamao, no, sa mga routing wa na mamao, nagflapping na dito sa ilawom sa imong core switch o imong router. So ang interface sa to naapektuhan. So again, naay mga scenario pod nga mga iyon ana, dapat isa kanang bugs gani, mikalit lag down ang interface, pabantayan ni muna, set magag alert, no? So quickly resolve issues gamit kay mga monitoring tools. Find out who is hogging the bandwidth, kinsa ni kaon sa bandwidth ba, no? Those network monitoring tools gamit kayo, no? Labi na kung mo-measure ka the entire network bandwidth nga naa nimo, no? Asa man ka mo normally butang ana o kanang sensor? Actually, you can define network monitoring policy mismo asa directly sa imuhang router o core switch, no? Or sa firewall. Unsaon man na nimo pag monitor ana? Either magamit kag SNMP, WMI, o napaisa net flow, no? Gamit ka na, pwede, or others, mabutang sila, kung lang mga sa server sila, mabutang sila agent, no? Kasi i-install na agent. So, pwede po na siya. Karon, in the case of Wireshark, kay gilitok ni Ramel, kanang Wireshark mail, it's a packet analyzer, no? Di kay na siya ingon nga nag-monitor, no? It will only capture packet for you to analyze, no? It's a packet analyzer. You will know what is the error, when the error occurred, what machine is affected, no?
Normally kami pag nagatroubleshoot mi usahay nagarely mi Wireshark no labi na glisod kay Sulbaron gamit pig mga nami scenario mangod nga encounter nga kanang hinay ang network ba. So gamit kay si Wireshark asa kada bita dito sa segment mo mo come into play na. So as sa question ni mo latest unsay mga latest karon na mga bandwidth monitoring tools sa kung nahibawaan ay latest bago-bago lang nito nga WhatsApp Gold, no? Actually ang kumpanya na niya is IP switch itong karaan sa unang kumpanya karon progress na na sila yung network monitoring tool nga gihimo WhatsApp Gold, no? Di ko sure kung mao ba ni pinakabag-o kayo karon o napay iban. Kung gusto pa kag cloud based, natural ang cloud bago ba ng technology, no? So gusto kag cloud based na po Datadog, no? Software as a service na siya, no? Imo nang i-subscribe SaaS what's kanang gitawag na to Datadog, no? Network monitoring tool. Do kana tanan network monitoring tool PRTJ unsa pa nang mga SolarWinds din ha LogRhythm. Oh, actually LogRhythm it can also monitor at the same time can provide you information, no? Mga security information. Pwede niya ihatag. Actually dili ra maguna siya ingon nga network monitoring tool. Napoy uban na na network performance monitoring. Napoy uban na na gitawag o kining security information event management, no? So mga event logger ba nga ilaahang gi-analyze, gi-correlate mahibawa na on naunsa imong system. So naay mga ingana nga mga software, no? LogRhythm, Splunk kana, pero it can also be used as network monitoring, no? Asa sila yung monitoring functionality ba? So asa ta makabalo kung sikat na siya or di na batay basihan? Yes, Mel. Gartner, no? Gamit ta kanang mga marketing research tool kanang Gartner, no? Mao na siya kasagaran gamiton. So naay po ilaing pangutana si Ramel nga naaba ko no yung network monitoring tool nga pwedeng maka limit sa bandwidth, no? Bandwidth throttling. So if we want to throttle down the bandwidth, can we make use of the network monitoring tool? Actually si SolarWinds na siya ay gitawag na to package, no? Si SolarWinds na siya ay package. Pero ang problema lagi sa SolarWinds kay usahay module-module po di mong bayran, no? At kung gusto ni mo siyang i-limit imong bandwidth, natay gitawag na to Network Performance Monitor plus NetFlow Traffic Analyzer. Kana nga package, gitawag na niya o Network Bandwidth Analyzer Pack. So, mo na nga package ni SolarWinds nga pwede ka mo limit dito sa bandwidth, no? Imo i-throttle down ang bandwidth. But normally, network monitoring tool will only gives us the network response time og naunsa na ning imuhang network karon at the same time who's hugging the bandwidth, no? So monitor lang gid siya, monitor kay monitor katong mga naay control na pwede to siya kung imong gamiton nga mga network monitoring daw katong mga built-in na tanan ng mga features di lang kay network monitoring tool na apil na mga optimization ba, no? Like Ixinda, no? Server response time, application response time, network response time, no? Daghan na siya ihatag sa imo ha. So kato ang mga tamis nga tubag sa mga pangutana pud nga tamis ni Ramel from Bohol, no? So proceed ta aning isa na higala nato nangutana sad. He is from